Tinuod jud di ay nga diha na nimo makita ang worth o sa katao kung wala na siya nimo. Hi mga listeners and followers sa Yesenia na Freedom Board. Welcome back again sa ton channel. Ug ako, si Bay Gamay ug ang confession nga atong basahon karon. She was the one. Hi UCFB. Please allow me to post my story here. Hopefully na ay makatunan ang mga lalaki. I'm C. Ug na ako'y ex-girlfriend nga ginatok for granted lang nako. Call her M. 3 years me o sa amin nagbuwag. I didn't even know nganong naabot mig ingon ana kadugay. Sa akong treatment niya, hagbay ra kong angay biyaan. My M was beautiful, sexy, talented, very caring and not to mention, good in cooking. Everything that you look for a wife, you'll find in her. She texts me every day. Every time masakit ko, siya ang naa. Every time na ako'y basketball games, naa siya para mag-cheer. Kung makadaog, siya mo'y malibre. Kung mapilde, siya gihapon ang malibre. Siya mo'y pirmi mangitag time para namo. Sa among mansari, siya pirmi ang magpahinumdum nako. Ako halos way pake. I never said no to all her requests. I actually gave her a lot of stuff, batungod kay murag na pugos ra ko. But di jud ko ganahan og sweet. But I don't know nga nung wa jud ko makontento. I realized, wa pa ko ka-move on sa akong ex for 6 years. Tago lang siya G. Si G, kay lisod kay kalimtan kay siya akong first love. Siya sa jud akong first sa tanan. Like sa tanan-tanan. Kaninoon siya kay party girl og pasaway, but though mas lamang jud ang kagwapa og kubuutan sa akong 3 years nga ex sa akong 6 years nga ex. Mas in love jud ko ni 6 years. Isa ka adlaw, nakita mi sa akong G sa birthday sa akong amigo. Common friend ba namo. Nahubog si G, gisidos-sidos ko niya. But ako jud nga gitry nga di nako siya hilabtan. Though in love ako niya, kidi po ganahan nga mo cheat ni M. So ako na lang siyang gihatod sa iyang apartment. Ako siyang gihatod sa iyang kwarto o gipahigda sa iyang kama. Mugawas ang ako sa iyang kwarto o sa dihang gikalit ko niyag bira. Gitukmod ko niya sa kama and she kissed me hard. Hantod sa naay nahitabo na mo. The morning after she confessed nga she was still in love with me. Pero tin akong lipaya, cause in love gihapon pod ko niya. That day nakigbalik ko niya. But I told her nga na ako'y girlfriend, ang ako rang buwagan para niya. And okay rapod niya. Humano tong adlaw, nagsige na may kuyog-kuyog sa kong ex nga 6 years. Halos na ng oras na ako nabalhin na niya. In love jud kaayo ko niya ang akong gituyo nga di na jud nako kaayo hatagan og time akong ex for 3 years. Aron makapangandam siya nga magbuwag nami. For 5 months I cheated on her. During our 3rd year anniversary ni M, ako siyang giadto sa ila kay ganahan ko nga formally nga makigbuwag na niya. Pagabot na ako sa iyang apartment, nasya ko nga hilom kayo. So niadto ko siyang kwarto. Padulong unta ko manuktok, but then ni ablig kalit ang door. Nakita na ko siya, naked nga gabarog sa pultahan nga atubang nako. Siya kay ko kay never did I saw her naked kaysa 2 years kapin, wa pa joy na hitabo na mo. Suddenly, iya akong gipira and started kissing my lips. She started taking off my clothes ano na jud ko kapugong. Nadala jud ko. Nadyo na hitabo na mo ang iyang gihatag nako iyang magkababae. After we had sex, nistorya siya nako. B. Happy 3rd anniversary. Love kay tika mo nga decided nga ihatag nako ni moron tanan-tanan. Ako ang gift nimo sa tuang 3rd anniversary. Grabe na konsensya jud ko ato, but mas nasya ko sa iyang sunod nga gisulti. But B, na ako'y mas nindot nga gift nimo. Niko siya back sa kilid nga nindot kayo pagkarap. Wow kabaw nga nung grabe akong kakulba, but I knew nga naadyo'y di maayo nga mahitabo. Iya din gihatag na ko ang box. Pag-abli na ko, nadita ng butang nga akong gihatag niya. And ay letter sa ibabaw. And it said, Happy 3rd year anniversary B. Giving you your freedom is the best gift I can give to you. I will always love you B.
I wish you and G all the happiness in the world. Love, your ex-B. Ingon na yun sa M na ako. I know love pa ni mo siya and you never loved me. But it's okay. At least I knew what it felt to be yours and you to be mine. I love you, B. Ayaw taon ko kalimti ha? Invite ako sa kasal ninyo kay mga bahab ko. O ko bantay, naghilak na day ko. Suddenly, ni flashback tanang memories na mo. How she took care of me, how she supported me, how she loved me. Then I realized that she deserved someone better. Ako na siyang gigakos og maayo, kay kabaw kong inig kaugma wanay bing nga moamping nako sama siyang pag-amping nako. Wanay mo love nako sama siyang pag-love nako. Love ko sa akong 6 years, but mas gilove ko sa akong 3 years. Dito pa jud ko na-realize nga love nako siya. Ako siyang gikisan and said, B, sorry sa tanang pagkuwang ha. You deserve someone so much better. B, I love you too. Sorry karon pa ko nakaingon. Andi jud ta ako ganahan nga buhian ka. But sa ako mga sala nako nimo, kabaw kong di nako nimo mapasaylo. Di jud ti ka makalimtan, B. Salamat sa tanan ha. Sorry kung ni-cheat ko, B. Og iyahara kong gihag and she said, B, okay ra jud. Maka-move on ratang duha. Let's just enjoy our last night together. Ihag ko, B. Ayaw naghilak, B. Wala ko ni tingog. Nihilag ra kog samot. Sa 3 years na mo, karon pa ko nakahilak. Grabe pa jud. We cuddled that night for the last time. Pagbuntag, gigihatod ko niya pasakay og taxi. Ako din siyang gikisan. Goodbye for the last time. And I love you, misaw sa gusa. Pagsakay na ko sa taxi, grabe na ako hinilak. Kay buwag na mi. Wan ako ning lingi kay kabaw kong mas masakitan ko. After that day, akong gibuwagan si G. Wa mada sa akong konsensya. 5 years later, nabalitaan na lang nako nga gikasal na sa M. If I only treated her right, kami na unta ang gikasal. Karon, CC agent nako nga wa kabaw asa padong akong future. Na akong future sa akong atubangan but ako orang gi-take for granted. So to all guys out there, never fail to see your woman's worth. Never fail to see her goodness. Because if you don't, some other guy might see her beauty. And just as when you notice her worth, it was already too late.